So magunsa ko dito taron mag-utan tag Bisay ano? Nya kay Aritas farm na to sa gilid-gilid. Giling oh. Ya manguha day mi. Oh. Unsa ni diri nga? Kuan sa kamagong naman ino. Kami tagiyaan naman sa gilid-gilid. Tarong ay gipang kuan naman na. Ud-ud naman na. Tangkungan ba? Hugaw kay na oy. Bagoy lingaw. Ayaw lang sana pati kayo. Katangkungan din ang kilid ano sa Kamagong Street. Kuhaan mo sa mga bata, klaro kayo. Klaro kay kuhaan na. Pare, kani yaw, kani dire yaw. Okay rin. Kuhaan ako. Ayaw ayaw lang Asa man ta? Nangka? Kasi ninigaw ka nangka. Ninigaw ko ano? So magunsa ko dito taron mag-utan tag Bisay ano? Nya kay Ito sa farm. Aritas farm na to sa gilid-gilid. Giling oh. Sa Grand Isabela Hotel no? Well Hotel ba ning usa? Awelo, Hotel. ay ang van. Ilin Adarna. Kini? Ay, di man ay. Hmm? Ilin Adarna. Amo ni yahan. Tanaw-tanaw tag sili, di mo ni sili. Ilin sila. Sa trabag color oh. Kita tag mga utanon diri sa kuan. Kilid-kilid. Amigos. Nanay nangka sa sud. Panguha na mga nila mo gud ibigya. Dito tuloy ko mo. Sud mo da. Ari. Ada. Kat-kat no. Ay wala nung kayo. Ang kamunggay ron ato tag mga sa ato ta mga sa Harold's. Kana kay hinog na. Saging. Nasa saging nito. Oo na oh. Isagingan na. Bugoyan ni. Oh, di. Isa kay tagiya diri no. Tara. Na dire. Ay dagko kay badyang oh. Manggo. Oh, muna yung balay ni Usmin niya. Baka naman ni Dirim, Iscaryo. Kuwas ba? Kuya J. Balay ni Usmin niya. Oh, kuan, papayas. Pa. May kamunggay. Ay, sa banta. Gawon. CCTV oh. Kana na lang oh, lunggo adritso. Isa lang ka po. Kana na lang oh, diretso ah. Awa na. Kina na dagan na. Halang. Tana. Gusto na dagan na kayo na. Ay, tangkong ay. Ayaw lang Ayaw lang pati. Dito, duro to sa baba, klaro kayo. Dapat. Kato dito.
Nag-asar lagi oh. Ano maligya ra sa tamboy? Ikaw yun. Walang say paki ang mga tao no. Hindi mo na sila ka-relate yun. Apa yung mangga ko? Ang gani Ano mo. yung bunga? Ulit mo na. Ay, mas ko. Lep Hindi tayo. na ko kaabot anak. Layo na. Kami ka yun. Hindi yun. Murot tayo. Garbis na mo yun. Kamu rin nagkuhan na na? Oo. Kaya. Hindi mo kuha sa iya. Asa tagiyan na ni Chico sa do? Naso. Okay ra ang kuhan manangid mo ka mo. Oo. Ano? Ihatag lagi. Basta ipahurot lang sad. Toro tong kaon. Di. Pahurot ko yun. Sa mga tagak ram daw. Ni ubi mo na. Di ba na? Ubi. Ay, bila. Sana mo labi naman ito rin. Labi street. Sige nga na. Man. Unsa ni nga building kini? Naman to. Aray. Kapag lakaw no. Sarado man, aray. Nya. Aray na dira ko mga so dito. Akong gaya na ba? Marag kuan tas-tas gud to farm no. Kini. Usahan na lang gud. Hindi naman sa ganang tubo. Kuan. Gusto na eh. Gusto na. Yan, yung bunga mangga ya. Mangga ba? Mangga, mga mangga ya be. Yung bunga. Ayan. Ayun na eh. Ayun na. Nay, la okra eh. Nakuha na lang ginilang okra oh. Nilagas na. Sayang kaya ba? Sapan ka din. Tagiya. Oh, ikaw man ay tagiya no? Pusilon ka di ay. Wailing nga batana. Ayun, maliga sila kuan eh. Maliga sila sudan. Ha? Ini naman ako ya. Ha? Ini naman ako. Iba. Ay, ay, ano. Yan, bunga ang dala lagi. Bunga, kita na. Namay site. Mawta na. Mawta na. Ya. May bunga mangga ya. Ha? Mangga ba na bunga? Naurot na mo. Naurot na lagi na mo. Bunga mangga diri ya, kanalan. Kaonan. Sa kuan man ni. Ha? Sa liya no? Sa liya. UP naman. Ya, mga ko iba ya. Iba. Dagko arba siba. Dia lang kuta ba? Kuta sa abot.
Why sili are ay? Iba. Ha? Ha? Iba na, ma'am. A few moments later. Wala ni gikan sa farm namin. Ata sa farm gapon. Oh, ano na po. Kapayas. Tangkong ni no, tangkong. Bati. Kamunggay. Kini pinangay kan siya. Na, libre na ron. Libre na nun eh. Libre na ning atong paano itong sudan, tuutan.